So ay mga bay mag-part 2 ta ha atong sumpay kay murag bigaon man kung kamera mo mukalit kawa wa di mo ita makapanangin. Asa mo diha nang kayo kayo? Mga brand new siya. Sample sa design na mo. Yes, mga brand new. Hala, nice. Sample lang mo siya. Oh, sample na. From Bangla. Oh. No, nice. No? Buds. Sud sa ko bi, sud sa ko tanan. Bata. Dara, mga bata. Kanina mo, nasa kwan. Relax lang daw. Ako pasuko daw. May pagbata o mga Abi ko bibo ba? Jessica. Ala ka gwapa o, di ba? O nagkuan mo nag-live selling ka nilang ga? Wala may nag-live selling kayo sa Pre-selling ra mo. So daa diri ang mga coffee ni Madam. O naa siya diri mga beauty products. Ato lang mo sa iyang page ha nga Skyline Collection and Beauty Products. Shop ana. So dara mga bay dara ang atong kape. Dara akong paboritong kape. Mali ako sighigop. Ako rin sighigop ato akong gipamalit. Uy, wala na akong gibaligya not for sale. Dili ra mo palit kang madam kay naa dili dagan. So dahil po ang mga sabon, mga Kojic, 70 pesos on. 70 pesos only for seller's price. Reseller. Reseller kay Seller's 49. price 49 na dai ni. Oh, for reseller niya. Ug kuan na retail 70. Dili na mo palit sa Kojic, ayaw mo palit sa kung sabon kay mahal to ako. Dahil man Sorry, siya madam. Lahat mo siya brand. Bitaw lahi ni nga brand. Lahat mo siya nga brand. Pinadyo ko libre ni madam sa among sabon no kay gisiraan na nako. So di ara mga ba usa ni sa mga gihatag ni madam no. So ato ning sulayan niya astang revitalize whitening beauty bar. Og nara ang Glutaman C, ang paborito ng lahat. Og naapod ang Kojic rejuvenating mga rejuve kang madam diri. Og kung gusto niyo ma-erase ang iyong edad kanang 60 mo mahimong 15 dara. AIDS eraser. Oh, di ba? Erase ang inyong edad kung magsabon mo ani. So dai daghan diri kani ay. Tunay ni katong silamos ni madam nindot sad kay ni ay. Nanindot kay na try ni nako. Dito na siya kuan sa Oh. Og ang mga lotion perting mga humuta. Di na ka mag-need og pa humot. No, humot kay tanan. Nanalay kay dako dam. Oh, nana siya ba? Okay, kani man tong kuan atong una. Nana siya. Pila naman imong dako? Tag 250 ng retail tayo niya. 250? Yang reseller price Seller price is 175. 175. Oh, so ang SRP niya 250. Yeah. 175 na kay 75 pesos kada isa. Pwede ra jud mo mag-resell kang madam ha. Ako ra Message jud lang. ako ra jud ibutang ang mga complete information, house and lot and everything. Okay? So ako ra jud ibutang ang alcohol, nice sad kay nilang alcohol. No? Salamat kaayo. Og nasa yung mga bata. Ang pagtanggal kabuhi is the best seller. Hindi. Oh, pagtanggal sa kinabuhi. Oh, kinabuhi naman yun. Sa kabuhi. Pilagay ni Dam. 70 niya, 49 ang 70 ang SRP ani ang atong suggested retail price 70 pesos. Dayon ang reseller's price is 45 pesos. 49. 49 di ay mag-abuno pa kong 4. O sige. Papalit ako upat. Aw pito kong yung 5. Lima ini. 5. Kay nindot kay siya sa biyahe-biyahe. Mawala jud imong kinabuhi. Kinabuhi, kabuhi. Mag-display ka na. Lagi no. Unya na lang dam kung makakuan ako, maka-plaster na jud ko po. Sige. Kay oo kay wa pa man jud ko ka plaster gyud. So naara cute ra kayo ang kuan ni madam dito mahal kay rent ni. Gawas sa kuan. Yang This this dili, oh. Kay siya kuan sa Oh, bitaw. pero diri ang among kuan display kay bago magbalhinay na ipamansad mi diri amo pang Dili pa ni ang iyang original nga pwesto gyud. kuan sa ni namo Gi giman kuan na ni siya kani ubang stock na mo tuapod sa pikas room nga mga karton mga nasa pack mga kinarton lagi oh. kuan na sample Kuan na ni siya diri kaning sample ra ni siya mga kani. t-shirt Part 1 na ni siya kumbaga part 1 ni siya ang part 2 abangan. kani ano Oh, di ba? Uy, wala, na may tao diri man kay nakapangamit ka day. Charot. Unsa na mo pud na?
Di na lako, uy. Shein. Di na lagi ko. Siin baya ni siya ma'am. Ha? Siin kay ni. Sunod po na lang. Mag-restock tagdaghan. kaya Makapit wala na ko- pilian nga color. Wala ko ipalit og hollow blocks, sige na mo pang-offer dia. Ay, Agoy ginuko. Basta ha, hatagan ta mo sa complete information ni Madam sa mga gusto mag-reseller dia, mga walay lingaw sa kinabuhi. Instead nga magmarites mo, magmarites na lang mo sa negosyo kay makasapi pa mo. O, di ba kaysa magmarites na nang walay mga pulos, mga marisol, mga magmarites mo sa inyong mga viewers, sa inyong mga friends sa social media gamit ang pag-online seller ninyo kay makasapi pa mo. Kanang sige mo pamantay sa mga kinabuhi sa laing kabuhi. Di gyud mo makasapian na ma-cyber libel pa mo. Agoy Ginoo ko. Sige ha. Thank you so much madam sa pagkuan sa mga preview nato. Thank you so much. Uy, nasa sila yung mga padula ha, nasa yung mga previous atangin. Usa na ka sa nakadaog. Oh, usan ako sa mga nakadaog legit yun. Oh, di ba? O atangi sa ilahang page ang ilang mga padula, mga bay o mga pakulo. Nasa di mga pakulo si Madam uy kay. First anniversary sa mong sa ila. First anniversary, mga ingon ana, mga okasyon bitaw, mga happy birthday to you, mga nana ba na sila yung mga padula. Bahala ginagmay basta kanunay. Bahala ginagmay basta kinasing-kasing nga pasalamat. Brilliant, ma'am. Nasa ni Bahala ginagmay madam basta kinasing-kasing nga pagpasalamat. Share our blessing. Ola, nasa brilliant si madam. Gusto ko ang akong BBM Sara nga cutics nahulot na. Napudpud. Sige ha, thank you so much. Salamat kayo sa atong adventure for today diri sa Tipolo, Mandawi. Moadto na ko kay akong panday naghuwat na gyud siya. Asa naman mo, ma'am? Di pa intaw nangapkap. Bye, ampe. Okay. Balik. Dili na ko. Dili na ko. Di na ko magdugay. Isa ka sako. Okay, nakadaan ako. Murag nangumpra lang sa kuan carbon. Oh, lima. Oh. Ako na para Uy, ang ako ding lima ko na ko. Pila? 245 malimot seller malimot. price among price. Ay, thank you. Bisa dili pa wala pa ko ga reseller gitagan ako resellers price. Reseller naman ko sa Ay, reseller. man na mo sa tanan kung Automatic. reseller na kasama kuan. Oh, mo jud Reseller no. na Thank sa uban na mo you. nga. Pila lang ga? 245 ate. 245 kasi manguot sa kadiri. 1 2 mo ni jud katakan ang ko kaning maglakaw-lakaw no kay gasto kaayo. Yung tingaw man sa, yung tingaw. 240. April, magbuka mo doon order ni ma'am. Lagi Dapat weekly yung taka birthday cake. Sana all weekly. Wala na, nabuslog na atong goals. Ito, kung nadyo ko'y time daghanon, hindi jud ay kay nadyo kay inka. Saan man ako 5? Ilusot na lang ga. Naya na lang. Ani na eh. Ani lang. Ayaw kay, makapapal niya na siya. Oh. Thank you so much. May tag ang mga resibo, no? Inigmata ni mo ikabuntag, may mo tag sa kalibo. Tag sa kalibo. Pwede na sa bag. Masako na sila. Oo, pwede lang na din eh. Gamay. Pwede lang tayo na. Wala na ipang suksok. Uy, Diyos ko. Ang bag na nga ibot. Nag-iukin ko tabang. Tapos Surrender na. kadaghang suot. Tungod sa kadaghang mga lana diri sa sulod. Sige, bye-bye. Thank you. Wala, Diyos ko. Madam, ano ilain ka? Kabaga na ba? Para sa mga laging. Pag sure ba? Lagi. Mubo na na ba ito? Nasa may pangbata. Agad pangana naman siya. Lagi-lagi. Bigyan ng bubog. Pwede na sa din sa Pwede kay ikaw. kuwan. Pwede Charot. sa. Thank you sa pa-previous Skyline Collection and Beauty Products. Thank you so much. Ito si Skyline. Zayline na yung sorry eh. Nahubog. Zayline Collection and Beauty Products Shop. Oh, di ba nahubog dayon nga natagaag mga freebies. Thank you so much. Salamat kay Madam. Apil ni luwag, Madam. Salamat. Agay gino nagpabadlong naman sad ko. Kansa na lang mo ang room diri. Wala sa. Lagi no, ka-cute. Cute. Ay, paabangan ni mo sa una. Abangan niya. Kami sa gamit sa ubang rooms. Kaya uban stock room. Uban. Okay, dam. God bless ni mo, dam, ha, sa Okay, mga salamat. business. More customers to come. Oh, di ba? Mga businesswoman.
ana karelate na sa mga kinabuhi natin Oo, mga Jud. negosyante. Bahala ginagmay, Oh, basta bahala kanunay. ginagmay basta kanunay, no, di ba? Thank you, madam. Bye. Thank you. Bye, madam Dami. Hi, Sa welcome G- back. Sa to G's Store. Store. Oh, gusto sa inyo And uprise. gusto sa inyo magpa-member sa G Store o nasa doon pag iya sa G Store. Oh, sige. Bye-bye. Thank you. Hala, salamat lang ga. Oh, di ba pink na ni daan uy, wa pa ang kakamping na sa dai mo. Mo ni pink na ni siya. So bye, bye. Thank you, madam.